Kalo oy sa kong maguwang. Ay magpaningot may gaon makinilaw. Asay lami nay. Lami. Pa may tubig. Kung narabot tayo lagi yung motor, kawatang yanta. Wala makatunin mo. Wala makatunin mo. Meng, dalam to na, Meng. Look. Bitaw? Imong motor ay imulbula man jiri motor mo. Bulan ba? Hindi imulbula man. At bol-bol pag-ags pagkuhan ako. Wow. Gipaningot na yo eh. Jadi ko sa nay ko na to wait. Ano? Kawat ang ligid. Lagi naman ka. Lagi yanta. Enta. Ako tayo balain. Bago nagligid ang abante, yanta. Akong gilisdan. Ata ako tayo palain so na wagtang. Ay no, remong gamit to may ligid sa akong motor mo sa gamit ta. Ako pa ganon. Ha? Pada ganon na to nako kung kuan ba kay. Palito lang ito bitaw sa lagi. Ano yung isere beli lito na ko. Ah. Gato mo parehang to sa ko na to. Ando to gi ko ni wait. Isere mo lang. Di wait ban. Piston kanang kuan ang gikuha wewe kay yang kuan. Piston na piston. Ah, bayaron ako ng 4 mil to. 4 mil ba pala ito to? Ay, ikaw na mo ito. Ay, wala lang di makinay. Lisuuno na to, di makral, lisuuno na. Katong dia sa kuan. Eh, ningungot yung waray gamit-gamit. Ah, Dahil si dito, bangko to kasi ite. Sis Will. Ako to'y pelesor roy. Andar mo to, dagam to. Bangko to. Karburador ko akong gibaylo.